Gisultihan kita sa Ebanghelyo karon. Nag-at-at ang Ebanghelyo karon sa usa ka asoy kabahin sa pag-ayo ni Jesus sa usa ka tawo, anak sa usa ka tawo, ang maong bata patulon. Sa English ini, the healing of the epileptic. Sa unang panahon, mga igsoon, kining sakit nga patol, gatuo kasagaran sa mga karaang tao, gatuo sila nga ang tao nga gipatol kaniadto giisudlan og dawtang espiritu. Kay kabantay mo og tao nga patulon inig atake, mura man nagbukurog, unya manghugot, manulid ng ihang mga kabukugan, unya magbuwa-buwa ng baba, maglaway. Unya mo nang uban mahagbong mo nang gingon sa Ebanghelyo karon, mahagbong sa kayo ug sa tubig kay asa na sila hiatli, peligro man. Kay mukalit man na sila og sulirap ang mata. Unya karaang mga tao kay wa pa man to sila padi man pareha nato nga nanatay mga advance nga pamaagi pag-detect og sakit. Mga kuridason to nilagsabot kaniadto nga ang matakbuyan sa ingon ani nga sakit i-consider nila nga nasudlan og daotang espiritu. Mga makabantay mo sa Ebanghelyo, gawas nga gipatol ang bata, ilang gi-claim nga nasudlan og dautan nga espiritu, a demonic possession. Kining maong bata nga gisangla. Unya ikaduhang butang nga ato nga makita sa Ebanghelyo karon, wa maayo ang bata sa mga tinun-an, di ba? Pagdana sa amahan ngadto sa amahan sa bata, gida ang bata sa amahan ngadto kang Hesus, naayo. Giayo sa Ginoo, unya hing declare nga atong Ginoong Hesukristo nga it's because of the power of faith. Ingon pag Ginoo sa katapusang bahin sa Ebanghelyo, og naamoy pagtuobi sa gamay lang, basta murag liso sa mustasa, pwede nimo suguon ang bukid og balhin dito. Karon unsaon man ni nato pagsabot? Kinahanglan tadungon nato nig sabot. Kay ibutang tag na kay pagtuos Ginoo mo ato ka atong Bohol Plaza nga bukid mo kag bukid sa Bohol Plaza balhin dito sa tip-tip. Nga naon ba na nato pagsabot? Pag-ingon ni Hesus og kun duna kamoy pagtuo makabuhat kamog bisan unsa. Unsa may buti pasabot ni ini, ug unsa man ang kinaiya sa pagtuo nga diin atong matngunan diha sa atong kinabuhi isip mga tao og sumusunod ni Kristo. Primero, ang pagtuo usa ka total surrender. Daghang bitaw mingon padre, muna man ahong ampo, muna man ang load sa altar, namatay lagi ang ahong anak nga na ospital, bugtong anak. Naingon sa Ebanghelyo, ingon sa Biblia nga nakay pagtuo dili og walay imposible. Sa atong kinabuhi kabantay mo dili man tanan nato nga gipangayo tungod sa atong pagtuo ihatag. But kung hingtuo kag hugot sa Ginoo, faith can transform us and lead us into total surrender and total resignation to the will of God. Muna'y milagro sa pagtuo. Nga bisan usahay wa mahatag sa Ginoo or wa maangkon nimo nato ang atong gipangayo ug hingtuo ta nga ang Ginoo naghunahuna para nato isurrender nato ang tanan. Kanang giingog let go and let God. We do our best and God will do the rest. Muna first manifestation of genuine faith, total surrender. Ginoo gibuhat na nahutanan, ikaw na'y bahala ani. Ginoo giampo na nahugmaayo, humbana nga palahubog, humbana nga kusog mangulata, humbana nga sugarol. Giampo na naho siya taman sa kung mahimo, gisurrender na naho siya nimo. Ikaw na'y mag-igo niya, Lord. That is faith. Ikaduha, kung naa kay pagtuo, makakita ka sa laing dimension, laing bahin sa usa ka panghitabo nga naa
hasmag nimo. Parihas ba? Og masakiton ka unya na kay pagtuo sa Ginoo, makakita pa kag laing meaning, laing dimension sa imuhang kahimtang. Makakita pa kag meaning sa imong pag-antos nga moingon ka nga ang akong kasakit usa kini kapaagi nga diin masumpay ang akong kasakit sa mga kasakit sa Ginoo nga nag-antos pud para nako. Kung na kay pagtuo sa Ginoo, bisan pa sa mga lisod nga mga panghitabo, kamatayon, panagbuwag, panagluib, makakita pa kag laing positibo nga meaning na nang maong maot o ngiob nga panghitabo. Unya mahimo na nimo nga taytayan, mahimo na nimo nga sukaranan aron ka mosamot og kaligon. Muna mahitabo sa mga tao nga lig-on og pagtuo. Kabantay mo na mga tao, bisan kung tingali ka mo, inyo ni mga experience. Kana bitong gi sunod-sunuran ka og mga dasmag sa mga panghitabo nga bugat kaayo nga murag gidatugan kas kalibutan, namatya, napurdo imong tindahan, nasunog imong bay, nagkabuwag mo sa inyong kaminyoon. Ang mga tao nga ligog pagtuo, kini nga mga panghitabo nga ngiob og ngit-ngit sa ilang kinabuhi, himuon ni nilang taytayan aron mosamot pa sila kalig-on. And that's the power of faith. Muna gingog og naa kay pagtuo, makasugo ka sa maong bukid nga balhin dito. Dili literally nga imong ingno ng bungtod nga ibot diha. Sama na pag-ibot na naman na diha. Bisang pag inunsan mo di na mahimo, na nang bungtod diha. Patang buti pasabot ani nga mao nga linya nga bisan ang pinakalisod nga butang sa kinabuhi, mahatagan gihapon nimo og gahom ang imong kaugalingon nga makahatag kag laing meaning when you have faith. Imbis nga tan-awon nimo na nga among panghitabo sa kamatayon or kapakyasan nga end of the world, mahimo ng beginning of a new life nimo. Nganuman hingtuo makanganay Ginoo. Ingana ang power of faith sa atong kinabuhi. Tanawa bitaw karon giunsa nato pa exercise ang faith. Daghang mga tao karon nga negosyo nasira ilang tindahan. Kay jamo nay mamalit, na maligyag prutas wa nay mamalit, na maligya og mga kantin sa eskwelahan wa na poy mamalit kay mga estudyante kanang kuan naman, online naman to naman silang bahay. Sa ilang gihimo na maligya na lagbuwak, na maligya kaang halinan gihapon. It's because they have faith. They have confidence nga dili kita pasagdan sa Ginoo. Katong nakatrabaho niya lay off sa may nahitabo. Na maligya og isda. Muna sa amo sa Antikira alas 4 pas kadlaw na nay ga microphone dag ampli isda pag alas 4:15 na napoy laing multicabing agi puro isda hangtod alas 7 sa buntag mo imong mamataan magagasaw-saw itong multicab nga nang giparada tong mga isda. Panginabuhi, an exercise of faith. Kaya nawad-an naman silang trabaho, kay gili-off sila, or gitemporarily, gipaundang sila, nangitag paagi, aron mabuhi. And that is faith. Muna gingon sa Ginoo na kay pagtuo, walay imposible. So hinaot nga ang Ebanghelyo karon makapadasig ka natong tanan sa pagpaligon sa tong pagtuo, nga sama nining amahan sa bata nga patulon, hingluhod, atubangan sa Ginoo, ayuha in taon ang akong anak. Amen.